sing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapno sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. I am not a cockfighter. Tanini. Idol Dagol ug Inday Tanini. Good morning to you, Dolanday. Ilabi na gyud sa mga suking tigpanubay ng inyong programang Mga Kapnod sa Kinabuhi. And most especially to all the linemen of your program, stagnant of your life. Alin man. Subay. Ha? Hindi subay, line. Subay ang line. That's true. Tawagan na lang ko ninyo Lilian, 23 anyos, taga Piapi, Bolivar, Davao City. Just call me Lilian. From Piapi, Bolivar, Davao City. I am 23 years old. Young, wild, and sexy. 17 pa lang ko, nabuntisan ko sa kong uyab na si Jordan. Way back, I am 17 years old. I'm pregnant of my boyfriend, Jordan. Wonder Jordan. Sabi pa na, matingala ba Jordan? Pagmahay ang akong gisagubang Dolanday. One regrets. That's my feelings anymore. Nagdako ko. I grow up. Gawa po'y paghigugma gikan sa kong ginikanan. I grew up without love of my parents.
wala po nako sa kung kaugalingon ang ingon ana. That's why I always in myself like this and like that. That's right and that's left. Tungod lagi kay bata pa ka itong tungura. You know, I'm very young. Well, I'm dying. I'm very, very young. Nakadesisyon ko sa kabutang nagkabalo ko mahaya na ko sa kutibok kinabuhi. That's why I decide the big situation that I never know how much I love you. O dito na nagsugod ang kap nun sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, ang may tabo. And this is what happened. Ay, naginisip ka rin gani ha. Ano magimahal ko yung wala? Yung mahal ko, George. First time pa na ako. Lilian, ano sa pa ka magtuon? Hindi na sa 17 na kami, Dani. Bata po kayo ko, George. Ako lagi bahala sa inyo. Di, mas magpuntisan ko ba? Balot! Di- George, balot isa ka! Bukang dulo! Saan ka George? Kabalong ko na kanya! Nagtagda na isa, nagtagda. George! Ano man, gimahal ko rin wala. Balot! Oo, gimahal ka, George. Kaya gimahal ko. Ako lagi bahala kung sa mga kasalig sa kuha. Ha? Balot! Kung gimahal ko rin mo, usalig ka sa kuha. Ako yung bahala sa inyo. Lahat ng vlog ko. Kaya basi mabuntisan. Layasan pa lang ko niyo. May amahan akong anak. Mabuntisan ko. George! Balot, George! Kanina isa nagtagda. Di ka layasan. Ano layasan? Gimahal ko ikaw. Gimahal ako ikaw. Tinakusukin nilo na akong pahigugan mo. George! Balot ka, George! Yun lang yung gusto mo rin, George. Ikaw ang George mo mabalitan, di ba? Balik pa ni Siko ang tuhod ba? George, madrop lagi ko. George! Lilian. George, George! So, di maging madalas jamming ni Mayana ni. Asap si George, eh? Hey, Kong. Kita ka na eh, Juan Rico? Kita ka na eh, George Rico? Ako, kita George Rebay. Asa piniglo-pili ni Bey. Kapag ikat-kat pa. Kabalo ka ng George. Tarang na diya ba? Dilan na mo gawas ba? Hindi ko ba kayo Si Ani, ako na ng boarding house diya? Di lagi ka maunsa. Ako lagi bahala ni mo. Kabalo ba yung George? Di, nadrop ko, Sa George. nagay kauban bayya. Ano matlog man ka? First time pa na ako na yun. Lagi ka maunsa. Ako lagi bahala ni mo. Lagi mahal ka ni mo musalig ka. Huta! Tao na lang kami, bigyan ko ay. Ayaw ba? Mga utmang ka. Ba't dali ka dapat? Masyakit ko ron. Sige ka. Sige ron. Sabi. Masyakit. Ay! Ilog. Ilog dyan. Sakit. Tigin mo yung tao sa Pinapa mo buwas. to? Namo lang, namo. Ay, sakit ba kayo mo? Bulag. Ganito ba? Babaw ka, dalog ka. Gabag-gro? Ay! Ay! George ba? Nasa naman ka, George? Ano mangot naman ka? Balot!
Bujakit ko ron. Sige, bujakit ko ron. Pila balot mo? Sa mamahal ko mo wala. Tag 16 Ano ka, George? Ay, sa target niya. Kasi, Bida. marami Ano kasi, lang. mga Yung kasi. sa tika. O, di ba yan? Singgit po. Sin asin. Asin. Sin Ako na ibahala sa mo. Ay, asin libre dagat. Asin libre dagat. Nato ko. Ayaw, nagkakadok. Ako ganibahala ng bida ni mo. Yung sakit na Kita niyo ba ba? si Kwanda? Si George ba? Ano na sulod? Ako nagibahala ng gima. Nagahutik-hutik gani oh. James! Oh! Pinaday. George, abri sa ko, George. Samok niya. George, abri lang kamay, George. Balot, George, pagpalikon sa Kwan, George. O yan na. Samok niya. Gwapo ni balutan, George, kay sa ibabaw ang Kwan na ni George. Ang balibo. Sa ba, natulog ko. Ano tulog ni Eli? Kwento. Ito, tulog rin ito, pero bugtang ito. Dugsing-dugsing na tara. Dali. Sandi na sila siguro na. Ito, ano kayo dito, ito? Kung gimahal ko, Ay, kung gimahal ko ni mo, ayaw nagkaling ka. asa mo na sila to? Pilam na ito, dagan. George, Nagano na to? Ako nagibahala ni mo, bida. Sige na, inagpalag niya. Ako ano na? Ako to, dapat na ito. Tama? Dama to, dama. Mamatudaan ako mo gimahal di ka. Siyempre ito, gwapo ko to, tama to, ha? Okay? George! Ay, sige, ate kayo, kaya tulog nyo, George! George! Ay! George! Ayaw, sige, sakit niya. George, abri! Ay! Ito, plaster na to. Tingulin pa marong tarong ka, babae? Ma! Ano ko kasabi ko? Di maganya, uli pa ko. Aba, maldito ka! Kabalo kang ngit-ngit kayo ng dahil na ganyan na unsa ka diya! Mo gani. Wag yan ba kang kasagingan? Ano mo to'y aktor na ang napuyan ng kasagingan? Magbantay ka na kin! Posting ka ni Gana! Ay, break ko rin. Mama, oy, ganang nanam jud ka, ma. Sweetheart. Kada uli na ako, magyaw-yaw jud ka. Sila na dito kay daot na itong purtahan! Sa batala din, tanggal din. Ang imong anak, nagtuon-tuon na! Masama, Napili na kayo huli! Anak ko sa may mga tanong, balik ka mag-iskila, di ba naman mag-iskila, katuon pa balik yapong ka. Wala ka umati sa city para itong anak! Nahumanog elementary, nahumanog Ikaw ang elementary. kakabalog, tilidan sa anak, basig napakilang anak sa gawas, ha? Bitaw pa na kay anak sa gawas? Ako'y nabasahan rin ng kwan. Uy, nabdibil, di. Leon, pag tinarong nyo sa Leon, langkatan kung yun ang uhong ni mong Leonak ka! Ay ka ba? Kinsa mo ito nanawag kami? Asa gabi? Kinsa itong nanawag? Ako tong amiga. Amiga, ako'y nagtubad! Wala, kay ningon ko, kay ligi ko mulakaw, kay sige magpanawag. Ha? Si Greta man to, si Kuan? Ha? Simonet. Ha? Naman to? Anay na ni. Kinsa man to? Wala mga amiga rin ako na, pero wala ko na sila ginatolerate. Wadyo ko ni ato dito, kay usog kay ulan pod. Paano? Kamalo ba yung ka nga ako, pag house, church, work na ba yung ko? Ay, siguraduwa lang yun. Siguraduwa lang. Ikaw ba? Nga naman yung medyo isugan ni mo. Ayaw, konsisa ni mo. Ay, Ikaw ba? anak, sunod na. Ayaw paglangan. Sige na manunod sa Sige, akin. dali, ikaw ba? Ayaw ba na? Sut-sut sa rin duster ni mga murag, murag mantil, kahit na ni kayo ba? Dali. Anak ka. Ay anak, ato dito, mag-jogging. Padrin ako sa kwarto pa, oh. Mag-jogging dito, kaya gusto na ko mag-maratoner ka. Papa, dugi ang kwan na. Dali, ikaw ba? Wala na maniga pa sa unungan pa. Mahirit pa juga, bisag wala na kasi eksena. Ikaw, kaling-kaling, itong anak, bakit tuntuon na po niya Isa ang imong cellphone nga nung ano naka-silent man ang vibrate o nga. Sa. Yung vibrate ang imong
Wala, guba ang ringtone, anak. Guba ang ringtone. Ang bibi, ang bida, ang bi... Aha, nanawag na sal. Tubaga. Hello! Kinamang ka! Tubaga. O nga naman! Mag-iagos ang bana! Sawa ni niya, oy! Ay kung kaduka-duka, kumu-split ka! Kaya kumu-split foot ka! Gusto ka lang katon ko na yung split ends! Ikaw na, tinitin mo ulo ba? Bili ko istorya na, ako istorya na. Makasapot tayo, makasapot! Ay, ko istorya na. Hello? Hello? Ay, di tawag, di. Kabalo ka nga kung nag-asawa. O, asawa na ko ano yun. Saan ka niya eh? Okay, bye. Hindi ka ba? Ay, sige kung kuha ko din. Kasi malagit, babayan ni mo na o ng luhod lang kasayang. Di ba kapag pigi? Luhuran naman yung kagatawanan ka. Ano yun naman katagawa? Ikaw no. May ut nga da yun. Sumuga Ano no. pa? Naglagot pa ko. Pagka ko kayo mga yan, mag-video call ninyo ka. Video call nga naman. Video call pagka nga mag-cellphone ikaw. Drevi. Anak, kapalitin ka din ko. Sabaan ka kayo. Kana ba? Sama gigog mo. Gigog mo. Alam mo. Kana ba? Kana ba? Wala ginahin ba? Magsalintin ka, anak. Pagkay ko ka lang basketball na. Nawala na akong sapot. Ay. Kalingon sa nito, ay. Hindi ka baka nagtulad. Triple. Napay sinsilyo na akong garter, oh. Ay, talaga galing ka magul kay Verde medyo di mo gala kasi. Kamu gala. Pag ano ba ni mo ba? Dali grapido gini mo ba? Ay ratatata kami. Buntis ko! Dili na ako, ah. Mao na ginato bitaw ka. Unsa ka man eh ha? Nabuntisan ko. Yung pag... Sulti. Unsay Dili dili na mo ako, ha? ah. Unsay dili mo ha? Ginato bitaw ka. Yung tatawa. Unsa na? Unsaon na ako ni? Buntis ko, unsaon na ako ni? Wakoy limabuhat apan. Brad. Kabalo ko nga na ako. Hey. Kay Ila, Brad. Ikaw ni bahala na yung bata. Saan ito ni Kone? Yata ka ito eh. Yata ka ito eh, kumatiwas. Natagal na, Brad. Eh. Hindi, pauliin na na. Eh, pauli na ito ni. Bata ka po eh, pauli na eh. Pauli ka pa ito ni bata na eh. Ikaw ni bahala, ano. Steven, Kaya di pa ko andaman ng responsibilidad. litis ako balot pa. Kung siyo pamaligdan mo din. O lagi na. Oo, balot pa. After 5 years,
Derebo. Ikaw ba? Minchi. Sa may mong kuhan, gusto ka unon bacon, may ham, or unsa man? Minchi, I love you, Minchi. I love you too. I love you too. Okay, na ko'y hatag sa imo, kay na ko'y love you maka nako. Nako'y tarak-tarak nga hatag na ko sa imo. Oh, pink na. Pink na Volkswagen. Ginado ko ni Minchi. Na, nindot kaya na. Apa, Minchi. Ikaw ba? Asas ka na sipon ni mo? Kaning maglagot yung kaning mo sipon ni uga na po ning sipon ni mo sipong api out ni pahiran. Naisagol balas pag yun. Up. Dada. Yummy. Dara, ito ang mas yummy. Dada. Tanggal lagi tanan. Thank you, Minchi. Basta kaya kung sulti si mama, magpagbuutan yun kag maayo ha, pag binuutan yun. Apa, Minchi. Sige na, sige pagdula na diha. Jun? Who you? Jun, amigo tayo may si mong mama. Pero si mong mama. Wala man si kinakita dyan sa balay niya, Gibe. Karoon naman ko nagpakita si mong mama, Jun. Si mama mong tuyo. Dili, Jun, ikaw, Jun. Gusto lang ta ka makita, Jun. Ngano di ay? Wala na lang. Lalo ko na-miss. Ayan dyan. Hindi dyan sa sunod. Menchi, Hindi dyan sa sunod. Apa, Menchi? Sila. Ikaw babae, nga naman ka dire. Di ba, Awa dyan. Sa'yo gusto mo. Di tanaw, di ba pwedeng mo tanaw ko sa kong anak? Pilili sinihan dire. Wala ko yung nakabutan rin ng showing. Anong luto naman ka? Mo tanaw lang ko. Dili ko. Dili na ko na siya kuhaon sa imo. Ayaw na, talo-talawa ko. Kung sa taga espesyal na mataan na. Ha? Promise, sa pagtanaw lang, di mo ko Ako walang anak mo kay katod. Di mahal na ako siya. Gimingaw Di na mahal? ako Di niya. mahal? Gusto na ako Ina- magkagako sa iya. Kaya kung ina mo si mahal, kayo mo nang gihatag. Yung sa likod na mo nang mataan na. Ha? Gamay pa na. Dili ko na. Dili. Balik ka kami kumbulsyon na. Ha? Baka na giro. Baka ko na ako. Baka na talang mga marang hayop. Kita po ka nagliguan. Asa ka ng mga panahon na. Tuwa ka nito. Naglipay-lipay ka. Kauban lagi mo ang lalaki. Diya karon. Bingo ka Gusto nga. na ko siya Sa'yo na magakos. kayo. Takos. Di pwede. Gimingaw na ako niya. Daksa yourself. Hindi ka mo lang ako. Pulis ka na ko. Ipadakop ka na ko itong ex akong amiga. Pulis, sige. Spine! Please. Kaisa lang. Kaisa? Kaisa? Please. Hawa din! Please. Layas! Kaisa lang. Ayas ni hawa ni itok mo. Ako sa kamadalas bata. Oo. Ako isang lipulis pa din na. Ibagawas akong naoras bata. Sabi na, uy. Hey! Tawa na. Ay, ibagawas pa ko niya. Hi, Jun. Tawa na. Jun. Ada ba? Gamay. Jun. Hey! I like Chopin.
magsudong sa kong anak tulanday. Kamalipayon, kauban ang laing tao. Katutungurang nga nabuntis ko. Milayas ko. Kauban si Jordan. Ang pagpagumani ang hatag sa mong anak, iyara po dahil kong ibiyaan. Makita anak ko si Junjun sa school, pero tatutanaw na lang ko. Nagmahay-mahay girin taon ko. Ganun nagpakatalawan ko. Tungod pa sa akong Tungod pa sa akong kabata. Kaniyan to. Apat ka malipayan na lang po ko nga. Buotan nga pamilyang midawat kang Junjun. Ugsayad ko nga madako sa nga buotan. Daghang salamat. And more power to your station. Inyo suwat magtatampo. Lilian. My distance